Burot lagi. Kami ni burot. Uy, gino ko mabdus. Ayong saba. Ay, sorry. May God never bless you. May God never bless you. Hi guys! May 25 na karon dya. Ako na pwede, di amis opisina kami ni Mayor, dapi mga guest dari mga bata, mga caretakers among opisina. Tigbantay na sa mga color drop, nga kawaten, tapos tiri, ga po Facebook. Nga ka na na, ga-upload, midari, dyan na ako na may bisita, mabutong adlaw. Kato bitong na, nagdana mo, og ka na na. Hanitutir? Dragon. Dragon fruit, nakalimot ko nga. Katong gada na mag-dragon fruit ba, katong mga nurses, mga frontliners, mo bisita ko nun sila karon basig day off nila ba, dyan. Amang giwat dari sa opisina, kaya amang itong ginang dari na laman diretso. Nandiyan dami gidadaring gamayng suman, amang ihatag nila, kay nagsuman mi ganina, si manang hilin dahil gasuman daan ni, dyan, amang ihatag nila, inigabot nila dari. Kay, tas ni Agi, katong adto sila tuwag zimig kadalit, inanagran, dyan, pagod, Sa madyo na nga na suman, kay, karan na inapod may kahatag nila, baka hindi sa paggadyo, kami rin dawat-dawat, dyan, madyo na, unsa pa may kahatag, bisag, unsa naraman, bahalag, yan ara, simple ra kadyo pinobre, at least kananay makatag pud mi sa gamay kay mao ra man jud po yung nakaya. Ano pero yur, tayo manok yur. Ha? Tayo manok to ha. Haman, tapa dili ah. Injo na gel. Kukla yur. Tayo manok. Kukla sa ninjo mo pagkatag sita to. Taba. Dili ka naglabo ka bahala la. Sige pagpatay mo. Pagpatay mo. Tama. Mata jud ay bari. Dali ah. Dali ah badik mo tabo kog gasayal ko. Dali ah. Kukla. Habis mo, Yor! Haraman! Dagan! Hindi ko, Gel? Di mapas? Hindi na, mabalik man doon dyan. Kaya gukmon ka naman. Ha? Ang maadyo, pagbuha og bitik. Bitik, sabi niya. Tuwaan ba? Bitik lagi! Bitik Kanabang, nga na, lingin. Tuwaan. Nga. Pag nagtuwa, Yor, kawo man din ito. Uy, luto. Di. Nailon ba nailon? Lingin, imong ilingin. Nanda, ato imong butang na na. Butang, nagtuwa. Nanda, ato tuwa doon sa imong birahan. Nga na. Lagot na, Liog, masang kita ng liog. Lugot na ito, maglugot ah. Nandiyan na, maglugot nga dyan. Di kay Kwan, lami rabat itong manuka kay nanay. Dako na ba, sakto na gadyo isog ba? Makakuan ta nga to, Yor, atang lamingon, taraway ang hit. Lamingon, bag pa nga, bisag-sak adlaw nga. Ugdit sun mo ka, ngilgig, bisa to na nga ka. Buhat mi sa mga bisita dari, dyan. Makanahan na, ang puta na maot lagi, o ka nang watay buhatin, makapangkukod, maputa na rin manok. Tara po yun, tara tiri, balik tiri. Tuwa. Diyan, nakman lagi. Ilisod lagi kay watay kuan. Maganda man lang sunod na. Lagot ra, lagot. Sunod na yun na, anda man natag kuan, lagot. Sunod na ramay manghuwag, manuka nang magkuan ni lagot pa. Danhi, kalbog na dagham ra pagsubisa po yun. Makaon na ra ba? Kaon na dyan, dagko na. Sakto ka dyan na sugbap. Lami dyan na, lami na sugbas bagaw. Bagaw ka na na baga, daghag baga. Laway ko ba? So, anastiri guys, ijang kitagbo, kaya na nagamang bisita. Uy, harang daghan na magipamit-bit. Halagi no uko, ano lagi? Nagkabagaod man ng mga bisitahan eh. Halaga dyan. Yun, mudagan ko yun. Yun, mudagan ko. Pag-inay mo, ma'am, kaya nangagrawag ang mga opisina. Hi. 28. Hala, salamat. Tada, oy, arang lipasan na ha. Hala. Alas sa pangita sa mga lipas, salamat ka, adyo, ma'am. Di aragad ka maghihuat nga bisita. Mga gwapa na mga bisita na. Ay, ma'am. Nagsi. Ma'am, staff. Grabe di ato. Tasan kaya ka na na. Bikils dila. Bitik katang dila. Masajog dyan nun dyan. Gudad na po nila. Pagkaunda ari. Di ka baon-baon. Lagi po may direct suman. Mag-spaghetti kay. Magbaon. Mag-spaghetti social. Mag-baon kay spaghetti man. Kay dami ng hatag. Kaya man na pang gibaon dami. Ang kanang suman. Hini mo na ni manang am nang hatag nila. Ta. Baw, dawat magkasilat suman. Kaya bang pinukid lagi. Suman nga ka ng pilit. Birahan ng kon. Birahan. Ito nagbalig yor. Kaya nag-isig legs. Mag-legs na ba kay bitaw dara magsuman man ha. Maharap silang dagong fruit. Suman ni man ha. Pagpilang. Talabang ka na na Mugay mo pinakuan, palabo. pilit na suman. Palabo. Para ra dyan na nimo. Ijarati o ba dyan sa nawawa na. Lisa. Pasar ba? Amo na po ni nga. Muta na. Na, Flor. Idad anday minitag palabok na. Bayran ng Flor. Nagdanat ko sa jaog. 500. Hala. 500. Ang sasama ni ko man kay Ramiso, may sildo, may sildo. Wala sa tanay kabayad, utangan sa laman ma'am. Haraman tong palabok.
Abhayor. Dapat bigik ko. Lagi no ko sa. Duty mo, Danay birthday nimo, jadi di ka panukus. Ala, salamat sa kado din sa ma'am. Advance. Karon pa dyan na inihatag ng cake kanang Ano ba ni mga tipasi? Hoy, mo ni mga bata adat to. Mo nagmanggakuha na mo. Nagpantra na sila dani. Mali mga sticker na mo ma'am dari sa mga opisina. Unboxing. Oh, dari na kay boxing. Pixel. Piksuri. Piksul. Suri sa titi. Dili man na picture. Ting ko. Ikaw na picture ti kay ikaw man na paborda na kay mong lisod pa mo kabadyo pa ko dari maabhag din ang saja. Wow. Salamat din sa ma'am. Kapila na ron nimo ika. Kat, hindi sa din pito, progno na kwenta. Hindi na mo karlami ajud ni oh. Lami agad si aju kay ga. Kargado gid sa kanang 5 situ. Situ kita nila. Ka man hini mo ni Ma'am Stab. Di ba mo ito ra? Agad sa kalami ka jud na. Susuyo ko Ah, bagi sugog plato. Abigan. Uy, ngitid man. Hoy, ito ngitid. Badlong-badlong. Grabe. Siguro na ngana. Ato lagi. Patuna na amigo, wala na cellphone na. Sa una di ko na kuha na di na patuna karon nga na ano patuna diyan na. Ay! Wala lagi na patuha ra magplato. Besi mayor ato pampuon. Ako na yor. Ajo ka na ba poy mayor ug ko mo. Ako ra Ginoo. Ginoo tutod. Na may ra good. Ken, saura naman mo kay warang di naman mahugas. Injo naman na din ka na karera mo lagi. Seryoso Sige, jud mo. hala mo. Ajo mo kay di makuhaan. Tungare mong kanon kay emong edad us by bring house. Patilawan sa niluto ni kuan. Hay tuga raman na ito kraba jud. Tanan. Tungare tong kanon. Dili ko mo. Ano gingan nga pangutana lang ni Ma'am Stab, giin sa na pagluto, pero magluto na raman ka. Kinahanglan ha nga kanang tunga ibilin. Na mao ni hinatag nila ni Ma'am Ana og ni Ma'am Fevelin. Mao na silang duha na. Salamat ka ninyo Ma'am ha kayo. Wa dili taw ko ninyo kalimti. Ginoo ko daghang salamat ka jud. Na karon pa jud mi makatilog palabok. Na ilan akong gihandaan dari daghang salamat jud ninyo na napadjud cake. Ansa yor? Umiya. Medyo hinahinay kay basig natuni mo ng lisos ko na limon dito. Wala ba tayo tubig? Hayawa! Asyong pahawaan mo tinong mukhaan pag naita dari matang pahawaon. Ani po kaga. A few moments later. Ipakita ni naman kay aron makakita pa sila cake nga ngani isa ni ko unsa ning kuluran? Unsa na nay? Buhan ni ba ni kulor? Dili kay makuan dai. Bindo. Ala ra gajang kagwapo na ha. Burot lagi. Kami ni burot. Hoy, kino ko mabdus. Mabdus ang cake ni burot na. Kay karanay. Kita mo. Karon sa kita kay mabdus ilag giswatan na di na may pakita nga nakajag batuwang hinuon ni. Di na may kakaon ha. Ilag giswatan happy birthday programi. Salamat kadto mama. Medyo kong pahilakon. Dili sabi nga romang kita Kaya ka mga kadyo ilang ba abang magingisi man di ta makahilak. Asa guys, kanina ga kananay gabri madjukos cake jagi bawi jeng Ma'am Fevelin dahang pakitan mo na mo. Kay na ako na sila presentation. Hala ka jud hani na tong kuan ni maka. Tanawa na tong makahilak pa kun ani makangisi ra ko makasadyaw hani bayang kuan ni. Kuan ha impromptu. Bahala na mo na sa presentation bay manan-aw mi. Bahala ni. Paggawas ni inyong talent. Ay naman ko. Ag-iring ko na ipakantahan ninyo. Ano? Ayun, saba. Aron sa ko ag-iring nga tinuod. Let us sing a song. This song is heartily and lovingly dedicated to Flora Man. Okay, ready? 1, 2, 3. Happy birthday. Hoy, tara nga ni Jo. Kada ka na sa oh. Ready? Sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hoy, makahilak ko puto dani. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. May God
Murag murag kabuhi. Okay, ini. Sini deh. Ari bahe. Wish sa. Hoy. Aghang wish kay. Mawis na ko dan. Wala. Ninjo ma'am. Muragad lipada na. Salamat na ninjong cake. Ito gigahin para na ho. Welcome. Dahil sa maniinganan isang naon. Bita mo ka. Salamat. Muhilak ang takon dya. Bawa kay lakon man ko dya ka mamuot. Magkadyo kong ma'am sa iring-iring. Ilis ganina. Kay bawdyon mo ganina. Katuon na dyan ang luha. Katuon na ang luha. Kay mating mapud nang kalit mo lang pagka-iring nis ma'am. Gaaran na lang. Utay doon. La. Unaon sa pandi manungkot. Ay, ano kayo? Ay, hoy, hani man di ba mga anan eh? Ang kining cake amo na ning kanon. Grabing salamat ah. Garabing salamat sa kajug matud pang mayor. Ato na ning hukman. Social na gadzud mi karon kay das nagi am gibahin-bahin kanto, nagam gibahin-bahin cake magadzud. Salamat ug ato sa among sponsors cake karong adlaw si Ma'am Evelyn ug si Ma'am Anna Therese. Magumang ko ma'am unig mahiwagangan ma'am. Mahiwaan nagangan. Ani pa padero pizza ha. Bensin ko. Nga 28. Sukad pagtungtungs 20 kay kada adlaw naman na birthday. Ang apilan Di man ni mapurma kayo matikusin. Na, haila ko na dyan ko ganina. Namuot ka dyan ko sa mong iring. Project iring tinood. Project iring. Pati kanding mailat po. Pagkanding po. Grabe sa pipiling dagan kasog palit. Pwede pa mo ang kanding. May mong iring. Baka sa naol mabuta dani. Ag iring ko nga. Yung barog agbalibot iring. Kabugnoon kong iring. Kaya abdiri dyan na iring tinood nga nangaway. Paminawin ninyo. Project iring tinaadgil no. A few moments later. Ala hawid mo madam at nang isa duha jay buto. Duha jay mo buto ron. La. Hinay kay dakin as. Ilang sakjanan to ay yelo nga kutsi. Tapos unahan ilang gi-parking. Salamat good ma'am. Bye. Tuwa na lagi. Halala na bidlak na gipuk. Tuwa na lagi. Nasi-isi nagbugan. Bye. Tuwa na yung taon sila. A few moments later. Hi guys. Diyan ulit na Miss Bye. Ay, Louie. Mari among danay. Louie. Natag na niya ma'am Fibilin. Dapat cake na Dara ma'am amo si jang among gatas na daw gatan among gisalinan day cake o katong hara magpalabok tir. Kaya palabok dia ko medyo na pagkatila na tilawi. Damit ni rulari mo ni magamit ni kay nagdamas abi gid tinidor. Si tatay dito to tatay hilig og mga buta. Kanang isang ko anay narna. Kanang isang limonsito dai nang ingana nay. Iman sa ito mo. Ingana ni manang limonsito. Ano na ba kanay? Biji. Nami ba? Alami? Nami no? Nandiyan na naman yung pagandang na. Naitlog na. Lami ba? May man, nami itong kaan. Nandiyan na, ida pang Dragon Fruit na sa mga ka-istorya. Salamat ajo sa Dragon Fruit ni kasi naghatag na. Ma'am Bibilin. Ma'am Pibilin. Salamat ajo Ma'am Ana. Nga imo kong igasahan na rin kuan. Palabok ug karing cake ug dapay Dragon Fruit. Ama sa ni pabugnawan sa tanay. Ang sa imong giingan tay? Ay, ba't liharap ka? Ano ba? Pagkain? Cake. Ha? Halo na na. Advance ra kay di naman sila makaanhinig ka birthday kay trabaho man sila kay nurse man to, social worker sa Remilio. Kailan may tayo, sige mo angay ka na ng Palabok. Palabok. Palabok na pansit. Pansit pa nga palabok. Kailan may kununay, patilaw. Ag Dragon Fruit amo sa tong ipabugnaw sa ref
Kay ero ini ka na mo. Jaw ampus man ang diha luipos man ang amang kanon jawas man ang amang tang watan tuas tagbilaran man kay ero makakaon kay nusugit suwagit ra patudas niya gigilamian. Yo no. Sang gas mayor gilamian na mayor Na na. mga ilan ang tanong. Ano sugit suwagit wala gilami man diri. Ja amang watan si manan. Pabugnaon sa drug. Jama auto daghan kadtong salamat ninyo Ma'am Fivelin og Ma'am Ana sa injuhang kananay. Pa-birthday na karon adlaw grabe gyud nang lipad sa inyong mga gikadalit. Mga tiduhin Yan na. sa konprot arang dagko araw buya. Salamat sa dari ma'am na. Butan Ganahan sa ra sa budan. pledo. Butan lagi ko no ingin sa tatay. Abrido na may abrido. Ah, dinay paborito ako ra mo kaon ni. Ay ganun ko. Labusan mo kanang. Aber duha. Wala Aba ni motor man sa gabi. Ka, ako ra pud mga mata, ako ra basta sa mga mata. Ako'y kinawahian matug, ako pwede sa jumong mata. Kamo mo di makakaon kay idahay mo pang gihagok. O ba ang dila. Ano bang gikaon lain magkulong ang dila? Ag icing din is cake. Kuan. Hindi. Ag icing sa cake kay ano lavender. Lavender mag color. Diyan mo na to guys. Daghang salamat gud kaadto sa inyo pa birthday na ho. Arang lipadan na kaadto kay kananay. Wa pa daw po kakaon na rin kananay palabo. Nga kananay hinimo bitaw. Aw nakakaon ko na sa Jollibee ra bitaw. Daghang salamat sa inyo kuan daghan pinakakaon ng mga bata nang gilaag dito sa opisina nakakaon jud og kananay palabo. Diyan nakakaon sila palabok og cake. Daghang salamat man. Daghang nalipay sa injuhang kananay gipangdada ari. Ga. Ang garong singat ko grabe init na. Ja, hoy, mo to na tapir mo ba na tapir? Asa mo? Hitiri si selfie na ng dragon fruit. Isa na mas rip kaya mabug na makakaon ka mato na bi. Baway na ba? Labusan da kanang huro manghinlo pa ta. Manghinlo mi dar sa sila kay. Grabe hugawa. Alami. Babay sa gigi kay. Gabi ina da. 1 2 3. Bye bye. Bye. Bye bye. Ngahulog ko.